Hawa, gwapo kay view diri. Hawa, gwapo kay view. Oh. Hawa. Lagi oh. Kita kayo ba? Diri yung dito. Kita kayo no? Pag nagyaw-yaw ito, atong videohon. Ang mangga ba kay nga bali na. Napay duha ka sako diyan, nabalis gundaan na pud ako bi. Baligya. Sa badawon pod, mahalin. Alin oy. Mahalin eh. Dagko na kuan na. Bunot na. Baligyan nyo. Kulang pa na gang. Manguyos na. Kahapon na. Ningaw lang ka na ron. Upo ko sa ko. Enggak, yapit ito niya, yapit niya hapon. Dito sa bunggo ba, yung petritan. Oh, Gapo. mangga. Gapo agi kuan dito, view sa nahan no. Maray dyan boy. Ah. Pwede na. Naglumba. Partida ulit, sakit sa likod. Tubangan tubangan. Naglumba gid eh. Hindi ko plato sara niya eh. Gana no? Ay gana na ron. Oh, may photograph. Ay nabuhay na mong vlogger guys. Hey. Nabuhi na. Tara na. Todo ko ano kayo. Kurang tur guide ulit pula. Guys nabalik. Tara. Good. Ika na no. Wala boy, wala kuha boy. Amo na pito. Tara, na. Nara nagbitay. Nara. Okay. Yan. Abot na sila. Oops, my baby. Baby to my heart. TikTok. TikTok. Kaya na ba gay? Kwarta dra. Wa man mo nag-text ka kalkin good. Kwarta daw, nakikwarta da. Ha? Kwarta daw. Manghiram si Kwan. Ka pamugdahon, nagbudol pa mo. Say kaya manghiram. Chat po ta mo dakal kin kay hatag mo niya squad na. Ketawa mo. Sa Sudan. Ha? Sa Sudan ja. Hello mga children. Gapo kay view no. Asin. Ulam na. Kaunta kay para ko kusgan. Asin dai. Tek asin dak gol. Dalian na ninyo Kwan, tabang na balik na. Oh. Ano to? Uwing vlogger no. So, murag kukunos ka ba kadag ko? Ko na kayo eh. Ay ko pa na bali dito lapit. Oh, wala ikaw mo. Nagpuna po dito sa kwan. Manan. Siguro human diri bali dito. Nagko pa ng bayan. Ha? Asa? Kadako. Wala kayo. Ha? Ano man tong lakson? Hurot na. Binlan ka to. Malut isa sa pangalan na pulpet. Malut way kubra. Gwapo ni ngani bakay dili way takas ni. Bak-tubak. Tago sa likod kuha. Ano ang tagis? Kuha ni 25. Oh. 10 pesos para 25. Vlog yun. John! John! Saan nagwis kwarta tuyo ba? Oh, may kwarta lang!
Tuyo mo! Ang mga pagulang. Guwang nga dyan. Kuhan magkuna. Isalod ninyo kay hutda ba kay mahilata ra na. Ito ang bidaw. Bidaw ba? Guwangan na. Dalawa ko ah. Wala kaon. Isa pa daw. Bukan kayo dito eh. Junil. Saan lagi ito yun? Sala, guwan na matiguma ba katong kuano niya. Ligya. Ay, tatay kubra na. Eh? Tuyo dyan! Tuyo! But magpila ka minutes. Wala ko na eh. Ito, magnagol. Wala magbuwang agol. Wala magbuwang. Kumpa? Panahon sa ako. Hey! Aslom pa muna, aslom. Wala mo ibalot, Nel. Ang dagko. Malata mo na. Malata na. Ha, luya boy, kumana boy? Ha, dapat balik. Mau gapon? Wala ito banting? Ay. Ah, katulad yung tukuran alvin sa babaw? Wa ka daog? Tah, mahurot. Mahurot na na. Urot kung kuro ni tanan. Apo dito ay. Yung balutan ni Torning. Banting dito ra kay. Raman sila, manting maron. Tulo ka sanga ay ang uban nagbintay. Sangi sa sanga. Tulo ka sa nga na bali? Kaya tulo ka sako. Wala ra to gagmay. Ah, gagmay sa nga? Kadag ko. Gagmay nga sa nga na bali. Laos tail. Naikan bunga ng punuan na gud. Katong rapit ito nil, guwang na to nil. Tumoy. Dili pa. Kamay sa luon wa man. Ben apa ya? Guma to Ben. Yung balay, yung balay Ben. Ano, pintik. Daan may magumad dito ba? Pagmata. Eh, ano? No! Hi guys, musta na ko? Kita Junel la. Kita eh. Buhan ako din ko eh. Gwapo gitu. Oo. Gwapo. Uwan mo! Eh! Bligya ba? Eh baka kumislog ba? Bali na dong. Bligya! Eh, ito bligya! Kapasama mo, isa! Ito bligya ba? Rungog salo. Eh! Ako ne. Ako ne. Eh! Ito na dia! Ito, tala! Gusto na eh! Oh! Ito ba? Kaya bligya ito ba? Di! Kalotong! Ay, bligya po mo ba? Kaya sa karton! Napaday ka uban. Ay, ay! Apa dia? Mau ada yuk? Na nay. Mut na. Kita magmangga mo. Eh, apa dia? Ay, po nila. Purot man siguro. Di na kabot. Kahit bisa matagak na. Lata na siya.
Gamay oh, lingin ilubot. Oh. Eh. Na. Ito ilaha dia, atau mga gulang may ilaha dia. Eh. Oh, lubot na lang tayo. Kay kanal. Anin pa? Daw. Daw, tama to ba? Niti daw kaksa ba? Kita dede, na kana. Na. Wow. Senior. Distansya gamay. Distansya gamay. Kay panit. Senior makina.